Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ng atong panano, kumusta? So karon day atong ipadayon ang laing sumpay ng Soberano no, nga sinuwat ni Francis Aliaga Esparo. O shout out to yung tanan. Daghang kayong salamat mo sa inyong pagpanunayon, pagpaminaw no, pagpabaypay sa aking pang-upload ng mga sugilanon, magikan sa aming drama. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Huwag tayo ko subscribe sa aking YouTube channel para malapitayin ninyo no, kung nako'y bagong i-upload ng mga sumpay o bagong drama. Salamat tayo no, paminaw. Karon dito maglangan niya ang laing sumpay ng Tigulano na sinuwat ni Francis Uliaga Espari. Idol di tata. Oh. Busugan ako eh. Ingon man sa ko, busog kayo ko atin na. Di ang imong Diyos tatay bang oh. Sorry anak. Di sa ko mo inom karon og Diyos, ha? Di sa ko mo inom anak, kay taas ang kong sugar. Mao ba? Ni ahinaon pagpili og asay imo ini, dragon fruit juice ba or kining soft drink? Kuantay. Kining... Sige na, dawata anak. Salamat tay. Okay, ni ang baso. Dragon fruit juice. Dawata. Dili lang ko tay. Di ka ning dragon fruit juice? Dili lang tay. Oh, okay. Hindi lang soft drinks. Salamat tay. Okay, niya. Di lang ko tay. Nagpasalamat kang akong itunol ang baso sa soft drinks niya. Dili ka? Pasalamat ko sa imong paghatag sa baso tay. Kani pasabot lang pinanggagit ko nimo. Kuan kining angay gyud nga mo inom ka kay naghanap ba kag nakaon. Sorry tay. Di lang sa ako. Uy, pero nga naman, Murag, doon ako'y symptom sa kidney tay good. Ay, tuo man ka na. Ayaw ka balaka. Natay espesyalist ng doktor sa kidney. Mao ba tay? Adlok man nimo ng kidney. Niyaw, na ni. Di lang ko tay. Kundi ka ng soft drinks, kinilang dragon fruit juice. Nindot kayo ni. Para mo hamis pag-ayong imong panit. Ang imong aping, magpuwa-puwa. Allergy ko anak tay good. Oh, ayaw ka blaga ng allergy. Di ko daga alnix. Para allergy. Sorry tay. Salamat lang kaayo. Visit. Mamugkos ka tay. Wala, gibangkong na. Waman mo inom siya, Tina. Hindi balibad. Nagligo-ligo man. Ahak na lang. Ay, malasa ni Sarbong. Kung saan na lang kaanin niya. Dili man matuman ang plano. Tereo! Wala, gisapot na. Ay, sir! Hipusa re! Hipusa! Ay, sir! Tay bong, Atina. murag action kag sapot tay. Sapot. Wa ba hindi Atina? Ay, salamat in town. Mura magud gisapot ka. Mao nga nagtuo ko nga basin maka-high blood ang manok Bisaya nga tinibuok. Uy, wa inday, wa. Pwede mamauli na lang tatay. Mamauli ta. Gisapot. Ano ka? Gisapot man sa tatay. Serbo. Yabutong tanan. Wa ba inom, sir? Wa. Tatay pa na ako, pero ni balibad. Wa mo inom. Ibo naman o datong giyang kong anak, sir. Magkalakot tayo. Magkalakot. Saan naman lang ito ni mo, sir? Ngano?
Unsay gusto nimo akong buhaton, ha? Eri pa? Oh. Ha? Lugusa? Oh, Teryo, ano gulog di ka mo lampos? Ayaw palang bedihigayon na, sir. Teryo, human na itong isod o baril, simentohon, o gihog sa laod. Yatagan ko ni mo gidiya, Teryo. Ug medyo may tubo ang akong sungay sa kong Teryo. Buhay ta, sir. Buhay ta! Ang atong mga tao. Ay, nagkalingaw giinom, sir. Basin og dunay magmaoy. Ay, way tigali, sir, oy. Unsa na ba? Dayon nun ni mo, sir. Okay, Teryo. Good. Isa-iso niyo. Oy, baya. Kinsa na? Ang usa sa tagapambot. Noon sa man na siya, ha? Isa-kisa niyo. Dito mo subukan. Bila ko gusto nga inyong budian sa busbong. Noon sa na siya. Di siya gusto nga budhian ka, sir. Doon ay stranger nga nakasudi. Kaysa itong meeting ka ganina, doon ay nadiin. Doon na. May punto siya. Bas, doon ay nakasudi na nga impostor. Impostor. Bisag babae ba? Di ko milang babae, bisag babae ka pambuanga ka. Babae? Sir, wala babae din sa sud. Si Akira naman. Seryo. Si Boy Bagas. Si Boy Bagas na, sir. Tuod. Si Boy Bagas na. Ay na, nagpasupasok. Tuod na sa pengong kagatid. Tuod na. Tuod. Basta nung nagduda si Boy Bagas nga, si Akira ang naniit sa inyong meeting. Malagmit. Unsa man, sir? Badlungon ako. Ato lang obserbaran. Saan ka ba, ikaw? Pero kung masuta na kung ikaw, di ko milang babay. Dubong di ka supas ka po. Ha? Isok na kayong tawhana. Sa ako rin pang paniin. Regway laing babae diri sa sud sa beach. Murag ako ra. Masuda na ko. Ako ba kayang gipadungog ka? Niya si padung na ko. Ikaw. Bisita ka sa boss mong. O, Manoy. Ako manoy ah. Litsin. Bitay ka ron. Unsay sa nako ni mo gwapo? Kung mo kalis. Tawag ka na kong guwapo. Ibaw ko bati ko na. Nasuko ka nako, sir? Espiya ka no. Espiya? Unsay espiya? Ikaw ang nanid sa mong meeting kaganina. Unsa? Sorry, sir. Wa ko mahibaw, ana. Wow! Sadang nigawas mi. Harang pagpangita sa tao nga nagimog kasika samtang nag-meeting mi. Ikaw, mo akong nakita. Kung nakita mo ko ninyo, sir, unsa may akong gibuhat? Igor ako ng Facebook. Marunong ka. Di may gustong budian si Boss Bong. Sir, kung imo siyang boss, ako po siyang tatay. Sa maro ka. Espiya ka. Sir! Salam. Angal ka? Vauci! Espiya ka. Vauci maning imo, sir? Unsay Vauci? Violence against women and children. Sa. Wala kong pagkalaman ng Vauci. Gitang palo, sir. Badlungon ako. Ayaw. Pasag di siya diskarte. Sir. Basinog tinuod ang pagduda ni Boy Bangas. Sir,
Hangyo lang in taon ko. Ayaw ito ko pasakiti. Wa ko isa. Oh. Espiya na. Espiya ka. Ah! Uy. Sir, gusto na in taon. Di ba? Ah! Tama na. Oh. Ay! Nalibaw siya. Nalibaw si Boy Bangas. Sukol ka. Kini. Ay! Mihamag si Boy Bangas. Nilihay sa tinaog. Diretso si Boy Bangas og kaumod sa bongbong sa cottage. Animal ka. Animal ka ni. Kini. Ay, hala, banga sa ilong. Gisang kang niyatin na. Gisog bagong gipatiran. Nakuyapan si Boy Bangas. Nakita na ko tayo. Kusugog ko mo. Nakuyapan si Boy Bangas. Isumbong iking Tatay Bong. Oh, masumbong siya na ako. Ay, sir, ipadayon di mo paglugos. Paghilom tayo. Paghilom! Tatay Bong. Atina, ngano ka? Ha? Naunsa ni? Tay, iyo kong ipasanginlan nga espiya ko nuko. Ako ko naniid sa iyong meeting. Unsa? Nangatarungan ko. Ngawa ko maghimo, ana. Pero iyon akong gitamparos. Mo ba? Kulatahon man ko nuko niya. Iya man ko nuko ilubong sa bas nga buhi. Salbakis. Hubog lang kinitawan. Nagmaoy kina siya. Ay, sir. Sir, bulag. Nanaulian na, sir. Nasa siya? Asa siya? Asa? Boy Bangas. Paduol. Paduol. Busbong. Niara na siya. Niara na siya. Niara siya. Animal ka. Uroy. Naghinubog ka ng... What? Ikahatagin katungod ng butang paros sa akong inanak. Sorry, boss. Kung nagduda, manggugubos. Unsay gidudahan mo, ha? Nga siya ang naniid sa itong meeting. Dili makahimo ang akong inanak niya, na. Di gitay. Sa sunod, magpaabot ka sa kong mando. Nakasabot ka! Boss. Usaman! Gusto ka nang makikita kay Lucifer? Pabiyahiyod ka! Sir. Gusto ka! Hapa! Ayaw, tay! Ayaw. Athena, pasalamat kang gipugngan ko sa kong inanak. Sorry, boss. Di ko gusto nga dunay mugaras sa panit sa kong inanak. Nakasabot ka? Ha! Boss. Pawa! Sorry, boss. Pawa! Di ko gustong makakita sa naong nimo. Boss. Boss. Sorry, boss. Okay ka ra, Athena. Okay ra ko, tay. Tay, pwede mo maulit na lang ta. Nagpaabot na ako sa nanay, good. Oh. Okay, mamaulit ha. Iulit na tika sa imong inahan. Pag-una dito sa sakinan. Thank you, tay. Sir? Ngano? Di mo idayon. Hanggaw. Huwag ka magkakita. Nagkuyapan maganas mo bangas. Oo, da ito. Siway kapag kababae si Athena. Siway! Nagkabiya na sila. Huwag yung malampuso sa serbong sa pagkangkon sa pagkababae ni Athena. Pakya si serbong. Lakip ko na ginamhinam na gidunta mo video sa ilang buhaton sa pagkabuhaton ni Sir. Sama sa akong mga gibuhat sa mga babae nga tinadahan ni Sir Bong. Pero karon, unang higayon nga napakya siya. Pagkanendo, tirabang bata. Ay, hala, nakatulog ka nagsandig si Ma'am Chona? Ay, pukawon ko, be. Aron makabalhin na siya siyang kwarto. Lipong man ko. Ma'am! Ay, Ma'am! Ma'am Chona! Ay, hala,
Sila na kini si Sir Bong. Ay, Ma'am Chona? Ma'am! Lazamo ko eh. Naana sila sa Sir Bong. Unsa? Hubog ka, Chona. Nahubog ko, pinaabot ninyo. Unsa? Anong karon lang mo, ha? Anong karon lang mo? Doon na pa'y importanteng ibuhat. O kung sa inyo kibuhat? Unsa? Chona, kan-afford or kasingka na ko. Nay, pahuway na. Outro ka! Chona, nasuko kang dugay ming na uli. Og ni Athena. Nabalaka ko. Ug nangaunsa mo. Niapas ko, wata mo ikita. Murag inyo kong gilikayan. Unsa man? Naghimo mong milagro? Nay, Badlongan ng inahan mo, Athena. Hmm. Wa ko mahimuot siyang gisulti. Badlongan. Bong! Bong, asa ka? Asa ka na? Di lang ko gusto nga inyo kong buangon! Nay. Gipalagot ko ni mo, Chona. Wa pa ko nagbalampuson sa kung gustong buhaton. Punan pa din mo. Shit! Shit! Ah! Katog na, Nay. Pakatugon ko nimo? Aron sa ingon, linglakon ko ninyo? Nay. Unsa man? Unsa ning lahon? Isulti pa ka ganina. Nga nahimo mig milagro. Unsa milagro ha? Nag-igat-igat na kang bong? Nagsalos ka? Oo! Nagselos ko! Kinuo ko. Maunay tinuod. Nay. Buot pong ipasabot nga. Kamo si Bong? Siya ang ikaduha mong tatay. Kinuo ko. Pero dili ko gusto nga inyo kong buangon. Di ko gusto nga makiribal ka na ko. Kinuo ko. Siya ang naghatag na to karuhay. Si Bong Athena. Siya! Nay, pahuway na. Magsulti lang unya ta. Sa'yo sa buntag. Sige na, pahuway na. Dili, pagahe ko. Unsa man? Nilabtan ka ni Bong? Wa, Nay. Iya kong giisip nga iyang anak. Saba niya ay. Basig ate ka na mo ha? Ako na naggisulti ni mo, Nay. Giisip ko niyang anak. Ug ako usap siyang giisip nga ikaduhang amahan. Eh, atik. Nay, sige na, katog na. Katog na. Dire, ragod. Dire. Nay! Dire. Nay, magisi ning akong sinina. Tugan. Giunsa ka ni Bong ha? Giunsa ka ni Bong. Nay! Giunsa ka ni Bong ha? Tugan. Nay! Lingkod! Lingkod! Sige na. May nabilin pa ko respeto ni mo, Nay. Utang buot. Ayaw na kong pasakit eh. Sina. Ay, Inday Athena? Nang amay. Sorry. Okay, Raday. Lakip ka? Nakainumpod? Ay, nakiginom mangkot si Ma'am. Makigsulti ko ni mog maayo. Ay, unsa ka na, Day? Tugaan niya lang ko tinuod. Ay, sa unsa lagi, Day? Dugay ka naman din hinga nagtrabaho, no? Ay, oo, dugay na. Una pa kang nanay? Ay, yes, Inday Athena. Karon nga nakasud si nanay din eh. Mangutan ako. May relasyon silang Sir Bong? Og Danay Chona? Kuan? Kineng? Prangkahi lang ko. Tuwid kay dili ko gusto nga
magduda ko nila. Day, ay dili magkukugusto nga ako'y magdalagubot dire. Ayaw ka bala ka na nga. Dili ikaw magdasgubot. Ay basin ba kun masulti ko. Ako mo'y mahimong hinungdan. Okay rin ang amay. Okay rin yun. Kinsa man yung nanawag? Si Bubong. Siyete. Hello, Bong. Apol, Nanawag ka? bigawas nang matuod yung kinaiya sa mong amiga. Kinsa? Si Chuna, Unsa? nakaako na using ka na ako. Ha? Mao ka na ang iyang gibuhat. Di palang gidugay. Tungod sa sobra ni mo pagpangga niya, ni balon na ang o. Ha? Wa sa na siya may pagtagad na ko. Wa niya hunahuna nga nagmalampuson siya sa pagbiya ni Alan nga iyang katipon tungod nako. Apol, Yes, mo na tinuod Bong. Ako'y nahimong instrumento nga may katarungan siya mubiya sa iyang ka-live-in nga si Alan, nga amahan ni Athena. nga sa ato pa, samtang nalambigit na siya nako, nag-live-in sila na tungalan. Kuan, kining... Laki po niya ka, Apol, naglimod ako. Bong, Ang imong gipaila diri nako na single mom si Chuna. mo na gusto niya ipailan ni mo, nga siya single mom. Okay. Salamat, Apol. Please, ay nakasuko na ako, Bong. No. Ayaw ka na kuna-una. Ning kinabuhi usahay kita'y makalingla. Pero, may tabupod nga kita mauilinglahon. Bong, Sorry nga nilisturbo di ka. Bye. naka-afford nagsing ka si Chona ka mo? Nangita ka sa imong timalas, Chona. Bye. Ayan. Naan ko. Bay, butong. Naan ko. Ang tuwag lang kag diretso. Ang hindi ka minarados pultahan ay. Paraya lang, bay. Bangon na niya. Mga unta. Yun na. Ninawag niyo mo ay. Oh, si Apol. Hello. Hello, Apol. Hello. Hello, Alan? Nanawag ka. Nahibaw ka ba kung asa na ko ikita si Chuna? Nahibaw. Oh, pao ba? Asa na ko siya ikita? Kung ikita mo siya, musamot lang ang imong kasakit, Alan. Apol? Labi ni sa Chona, Alan. Iba na talaga si Chona. Hirap na ang abutin. Mao ba, Apol? Naana siya kinatumian sa iyang pangandoy, Alan. Milyonarya na siya. Apol? Mo na tinuod. Kung mao man ka, pwede tultulan ko nimo. Ayaw ka bala ka. Ayaw ka hadlo ka. Ayaw pagtuo nga maghimo kong kasamok. Dili, Apol. Kung milyonarya na siya, ikalipay ko. Tungod kay mao ka na niyang pangandoy sa kinabuhi. Alan. Ikalipay na ko tungod kay dili na ko mahatagan niyang tugpaw nga pangandoy. Dili, Apol. Pero hangyo lang ko. Tultuli ko. Asa, please. Si Athena? Nagpaabot ko si mong pagawas ng amay. Ay, Day. Sultihin ang gipos tinuod. Unsay matuod nga kahimtang ni Nanay Chona o ni Sir Bong. Day, intawon. Please lang. Hangyo ko. Unsa man,
Unsa mang yun? Ay, may relasyon sila. Oh. Sorry, Day Athena. Mamugos mang yun ka. Tinuod gining akong pagduda. Nga may relasyon sila. May relasyon sila ni Sir Bong. Ang manyakis na Bong. Day Athena. Sorry nang amay. Di na ako magdugay. Ha? Oo, di ka magdugay. Oh, oy, iya magikuha ang napsak. Ay, Inday Athena. Asa ka man? Mubiya na ako din manang. Oh, unsa? Mubiya ka? Asa ka man? Mubalik ako. Inday Athena, basin ba ya og ako'y nakaingon nga mubiya ka? Ayaw ka nagunahon manang. Basin ako'y nakasala. Wa ka makasahanang. Wa. Unya, nga mubiya ka man. Kinahanglan nga ako ning buhaton. Pasagdi lang, bubalik ka unya ako. Day Athena. Sige nang amay, adto na ko. Halan ako. Utsao naman lang Nibiya man sa Tina. Uy, anang karuhis kinapuhi. Pero usa ka impyerno. Nagtuo sa Sir Bong nga nituo na kita niya. Kung unsa siya kabuotan. May relasyon diri silang nanay. Laliman ka. Dili pa siya gusto nga makigribal ko niya. Diyos ko, Lord. O si pagtuo niya, mapatol ko ni Sir Bong. Mga sungayan sila. Inyo lang gipuang akong tatay Alan. Nilambong akong kasilag kag tatay Alan. Gani, dili na ko gusto makita pa niya. Pulos sila nagtuwa og kayo. Pulos sila mo hinungdan. Pulos sila mo hinungdan. Bay. Uy, nga ko, uy. Tanaw ka na yung ragla kung magiging giunaw ni mo. Kuan ba kining kung tinodon ni Apple nga iya kong tabangan nga matultulan ko ang imutang nga litsuna. Ato bangon baka kultsuna, no? Magigsulti baka siya na ako. Bay, kaya ni mo makikita niya? Kaya ako na ko, bay. Unsay pasalig ni Apple? Karong madlawang. Iya kong tultulan. Mao ba? Pwede ko yugan ko nimo. Bida sa na istorya. Oy, kuyugan ti kam sa kasa. Salamat, bay. Unya, wa ka mabalaka nga mag-abot mo kusab subok. Katong ni Tamparos o ni Tiyo Nugar mo sa ako. Kato siya. Okay, bay. Andam ko. Unya, makita mo, tingali, tiunan sa kasarmas, pusilon ka. Okay, rin, bay. Manaman, hurot namang talaw na ko, bay. Bay, alam. Hurot ng talaw na ko. Tiunan ko niya karmas. Pues, kauno na ko ang mga bala. Bay, alam. Unsay kasulti ni Muhumba sa gipakitang lihok ni Juna. Klaro man ang dating, sir. Unsay klaro ang dating? Klaro ang dating. Adlo kay Juna nga magkuba na nun. Mabugha ni mo sa Tina. Humba. Kapila to siya balik-balik yung tawag ko. Sir, nga no kung di ako nag-drive sa sakanan. O ikaw nagsulti nga tuan ni sa beach resort. Ay, wag ko magtuo nga makapasil nyo dito sila eh. Pero wa makasud. Pero,
Unsa na mga sir? Buka na, ha? Oh, Ay, kini. Uy, humpaw man. Nga naman. pakyas. Ha? Pakyas? Ay, posible. Si Sir Bong mapagyas? Oh, come on. Ay, kung patuan na sila. Sukad. Wa pa na pakyas si Sir Bong kung babae na hisgutan. Tinungod ka na. Pero kang Athena, pakyas ko. Oh, Nakadungog ka. Pakyas ko. ay, nga nung taon, sir. Tulog ka pagi. Ang akong tang i-apply. Unya, kay sa permero, pakyas mo ko. Kaya ako gibutang nga sleepwell, dili si Athena ang nakainom. Uy, kinsa mo din nakainom, sir. Ako, Ano? Ikaw? Ano? pag ikaduha, nagtuo ko nga mulampos na. Di siguro na mo, nga dili gid siya makalikay. Ang duha ka baso, mo among gibutangan. Pero ang hinampak, wa mo inom. Lihay di kayo, sir. Oh. Mao to nga nagkahukom ko. Oh, sabay ka tulo, sir. Ang ikatulo nga pagi, nga nahuna-hunaan na mo, mao nga by force na. Rapi, Rip. Mao na. Lampos na, yayay na. Wa gihapon. Nga nung matay kong king na nga. Di ka magapiog ni Athena, sir. Wa madayon. Nga nung wa man ba na yun, sir? Kaysa dihang ako ng buhaton, nakita nako nga si Athena gitripan sa akong sako. Usa? Kahilas. Gitripingan? Usa klase ang stripping, sir? Arbi mo, gitamparos. Oh. Pero misukol bitaw na sa Athena, humba. Misukol. Misukol? Buang nga lagi. Di ko magkatuo. Nakuyapan si Boy Bangas. Nga naigo sa kumo ni Athena. Dako kayong tao? Unsa? Wala lang kumangahas. Diba ka ning lawas ta nga pagromansa man eh. O kung pakig-away na hisgutan, di na ko mo gamit o kusog. Damit. Gamiton ko na lang yun ang akong armas. Aron pusilon ang kaaway. Maudin na itabo, sir. Pakyas day ka, yayay day ka day. Perting sipu ka sa kong uhong ba? Sa dihang naabot ni sa Mountain Resort. Misugad si Chuna og nanudya na mo. Hubog! Nako! Nagtuot tingali si Chuna. Nga di nako siya isalindo. Gibiyaan man gani nako ang usa ka celebrity. Siya na ba noon? Nakaluto na kong init nga sabaw para mahigop ni Ma'am Chona. Wa pa mangkit siya nagmata. Hapit naman mag-alas 8 buntag. Bukawon ko na lang tingali siya. May nanuktok. Sana bang orasa di ay? Hapit ang dalas utso. Dagang gini ako na inom da. Si Athena. Si Athena. Amay. Ay, kaon na, ma'am. Di ay init nga sabaw. Amay. Anong ako ra? Si Athena. Si Athena, ma? Pukawa, aron magdungan mi kaon. Ay, wa man si Day Athena. Ha? Si Athena. Asa day siya? Ay, nibiya na, ma'am. Unsa? Nibiya? Ay,
Ginibiya na siya. Daang iyang mga gamit. Amay, buti may pasabot. Nilayas nga akong anak. Ay layas, nagayod tingali to, ma'am. No! No! Kanong nilayas man siya, ha? Kanong nilayas siya, amay? Ay, tungod tingali kay imo magibali-balik tamparo si Day Athena. Unsa? Ha? Ay imo bitong gitamparo si Athena, ma'am? Gitamparos na ko si Athena. Ay oo, ma'am. Tungod kay Tungod kay unsa, ha, amay? uwa magkakapugong sa imong kaugalingon. Ngano lagi? Nagselos kasi imong anak. Oh, shit. Nasultihan pa nimo sa Tina nga dili ka gusto nga makigribal sa Athena nimo. Ngadto kang serbong. Shit. Nakasiguro ka na iubos tong anak nimo. No. No! Sa Nanay Chona, siya kining nanawag. Sorry, Nay. Dili ko gusto makabati siya magtingog karong panahon. Dili, Nay. Hingpit mong nawa na ako. Kibiyaan ako sa tatay. Tungod sa ako nakita. O kanon, gibiyaan ti nga. Tungod sa mong pinuhatan. Nagtuo ko nga tarong ka, Nay. Pero parehas na mong tatay. Og ako pa. Imong kisulusan. Tubag ka, Athena. Tubag ako. Tubag ako. Gusto ko makiksulti ni mo. Tubag. Tubag ako. Shit! Okay! Layasan ko ni mo? Good! Labing maayo. Aron wa na'y sagkabal nako. Wa na'y mo ilog ni Bonggi ka nako. Biya ka nako? Okay, sige. Bahala ka sa buhay mo. Total, milyonarya naman ko. Bahala ka. May nang wa nag'y saggabal. Kinahibaw ko unsa kabutakal si Bong. Ug mao ni akong gikahadlukan. Gihimo kang private secretary. Pero dasig kay ko. Pero karon ayang dadun-dadun sa Athena sa iyang mga lakaw. Di lang hibaw-an kanus amo uli. Peligro. Ngaliko pas dagat. Gitun-an paglangoy ang akong anak. Oh! Shit! Shit! Amay! Amay! Ma'am Chona? Dali ko ugbog ng tubig, dali. Ay, yes, ma'am. Naghuotong akong dugan. Kalagot. Ug si Bong. Murag nasingkahan sa tunako si Bong. Oh, si Chuna. Hello, Chuna. Bong, Unsa man? Wasan ka na? sorry, Bong. I'm so sorry. Dili maayong imong gibuhat. Rangkang pagkasulti, no, Chuna? Wa ko magkagusto sa imong gibuhat. Sorry, nagani. Dibaw ka? Ang imong anak. Magtawag na akong Tatay Bong. Unsa? Yes. Ayan tawag na ko. Tatay Bong na. Tungkol kinasuta niya. Nga akong pagtagan niya. Sama sa kong anak. Bong, Pero ikaw, o sige buhat mo, apas-apas ka na mo sa beach resort. Pag-abot na ako, uban sa mong anak, murag, imo ko sulugoon, Chuna. sorry na lagi. Uwa ko kapugong sa kong gibati. Unsa? Kaya nga no? Unsa yung magibati, ha? Rangka sa pagkasulti. Nagselos ko sa akong anak. What? Oh, come on, Chuna. Yes. Lain na nga akong gibati. Ilabi na nga isulti si Athena nga. Nga nangaligo mo. Kamong duha. So what to makaligo?
Gitudluan pa limog langoy. Yes. Gituluan kay giisip nga anak. Oh, come on. Binata. Bong, Ah. Asa ka sa atin, ha? nilayas, Bong. Usa? Si Artina? Milayas? Ay, ngano nilayas man sa Tina, sir? Mao ka gusto na ko mahibawan. Kano ko, sir, nga nilayas si Tina, sir? Yes, umba. Ay, Gianugnan ko. Ay, Ma'am Chona, si Sir Bong, siya ka rin ni Abot. Sugaton ako. Ay, agoy. Mura ra bag nasuko si Sir Bong kagabi eh. Unsa gitabuang nga milayas man si Artina? Nahiubos lang to na ako, Bong. Ngano? Nadapatan mong gud ako siya. Unsa? Oh, Chuna. Nga ba gibuhat pa ka na nimo? Nakainom ko kagabi eh. Tungod kay nahiubos ko nga wata mo ikita. O dagtuo kang nakauyon ko anang gibuhat yung pag-apas-apas? Bong, Wa, Chuna. Kontra sa kong buot, kanang apas-apason ko. sorry na. Sa kadaghang babay, sa kong kinabuhi, ikaw ba'y nakabuhat, anak, Chuna? Sorry, Bong. Unya, unsa naman na imong anak, ha? Kaayo na namong sabot. Nagastuhan ako siya nga mahimong doktora. Pero, gidapatan nimo. Di lang ko gusto nga mahimong karibal na kong akong anak. Hanggaw. Oh, tatay na. Tatay na ang tawag niya atinan ako. Tatay! Ikadungog ka. Ako sorry na gani. Mubalik na to akong anak. Nahiubos lang to na ako. Pangitaa. O pabalika ang imong anak. Yes, Bong. Bida. May mahitabo gani sa imong anak. May tulubagong tagin ako, Chuna. Bong, Mayo mo trabaho ang imong anak. Bisan sa kabag-o pa lang niya sa opisina. Pero nakita na ko, unsa siya ka-serious. Nakita na ko nga, di siya kurakot. Bong, Nakita na ko nga di siya kawatan. Kaya kung kawatan pa siya, ang kwarta nga naa sa drawer, nga ako gihatag niya, iya na untag ikurakot. Pero wa! Ang tanang gasto na resibo. Bisag confidential fund nga akong gihatag niya, inungdan nga nawili ko niya. pagitaon lang kinako siya, Bong. Pangitaa gyud, Chuna. Ha? Pangitaa! Bay, ato lang sundo sa apon. Huwag na, subay na ta. Paingon na ta sa kabukirang bahin. O bay, mao ni ang gingon nga adto pa ingon sa Mountain Resort nga si Chuna ang nagda. Mga manager. Walagi, miga no? Bida, walang ibaw eh. Nahimo na ang ma-register na. O bay. Dari na tako, Tob. Oh, dili lang ko kutob, Alan. Oh. Lisod na kung makita pa po nila. Oho. Mauna ni, Paul. Mauna ni. Di lang jud ko mulahos. Tungod kay lisod kay makita ko nila. Naran sa tinan, oh. Oh. Nasa ato pa. Nasibong, malantaw na to diri. Oh. Tuod pa na. Sila na siya na. Huwag kang tumbong. Sudlo na ko. Ha? Unsa? Ugsod ka ang uban pang sumpay ng Subilanon na sinuwat ni Francis Iliaga Esparis. Idol ko yung tatay. Kuyag day ko no, og subscribe sa YouTube channel. Daghang kayong salamat kung yung pagkanunayong pag-pag